Oh no! Bang! Saron? Mura mag... naginagilak. Wala may tao dre. Lagi tao. Nihilo mo na ng kahilak. Asa naman ka to? Hello? Ay kagabat-abat na ako. Dukto konti ani pay-pay. Tayo nga na. Bat-abat kayo mo. Na po do. Uy. Uy, ano mo kilak? Kinsa ko na kon. Karong ko pa. Chamba na lang iba. Buang ka? Ato ra ko ning pasigkaon ni suga be. May tao dere. Ku ano man ni sa rice cooker? Pastilan ni kinabuhian. Rice cooker pastilan jud. Ni mao ni. Ni abat siguro papa dere. Ako ang gawson si papa rin do eh. Hindi abat pa dere. Uy. Hugas rin si Papa. Ano ba na si Papa rin? Hugas rin plato? Baso? Unsam kalat ni dire. Unsam ni dire. Ako naghilak ko. So ko lang hilak dire eh. Babae mo naghihilak. Lokon mo punta ninyo. Asam na yun. Huwag namang multo dire. Mulai ganang tingog ni mo. Ganyan sig tingog. Wala mulai mong hadlok magsundang. Tak mungkin tingog ni mo ha. Hadlok ram day magsundang day. Sulay yung ban abat mo na ako kay. Kanere katapot niya ba. Titanos pa mo ani. Hadlok ram day maot. Gihapon no. Hilak-hilak.